Unang sulat ni Pablo kang Timoteo, Kapitulo 4. Ang Espiritu tin-aw nga nag-ingon nga may mga tawo nga mamiya sa ilang pagtuo sa umaabot nga panahon. Maoy ilang sundon ang mga bakakong espiritu ug mga pagtulun-an sa mga yawa. Nagikan kining mga pagtulun-an sa limbong sa mga tawong bakakon. Kansang mga konsensya dili na mobati daw gipasuan og binagang puthaw. Nagtudlo sila nga sayop ang pagminyo ug ang pagkaon sa pipila ka mga kalan-on, apan gibuhat sa Dios kining maong mga kalan-on aron human siya kapasalamati kanon kini niadtong mga nagtuo ug nahibalo sa kamatuoran. Maayo ang tanang gibuhat sa Dios, ang tanan angay dawaton uban ang pagpasalamat ug walay isalikway bisan unsa, kay ang pulong sa Dios ug ang pag-ampo maoy nakapabalaan niini. Kun itudlo mo kini sa mga kaigsuonan, mahimo kang maayong sulugoon ni Kristo Jesus nga namatuto sa mga pulong sa pagtuo ug sa matuod nga pagtulun-an ang imong gisunod. Apan likay ang mga tinumutumong sugilanon nga dili angay isugilon. Hinunua, bansaya ang imong kaugalingon sa kinabuhing Diosnon. May kapuslanan ang pagpaugnat sa lawas, apan ang espirituhanong pagpaugnat mapuslanon alang sa tanang butang, kay makahatag man kini kanatong kinabuhi karon ug sa umaabot. Tinuod kini nga panultihon nga angay dawaton og tuohan sa hingpit. Tungod niini, nanlimbasog ug naghago kita pag-ayo kay naglaom man kita sa buhing Dios nga mao ang manluluwas sa tanang tawo, labi na niadtong nagtuo. Isugo ug itudlo kining mga butanga. Ayaw itugot nga tamayon ka tungod sa imong pagkabatan-on. Hinunua, himua ang imong kaugalingon nga panag-ingnan sa mga magtutuo. Sa imong pagpanulti sa batasan, sa gugma, sa pagtuo ug sa kaputli. Hangtod nga muanha ako diha, pagkugi pagbasa sa kasulatan atubanga sa kadaghanan ingon man sa pagwali ug pagpanudlo. Gamita ang espirituhanong gasa nga anyaa kanimo ug nadawat kanimo nga nadawat mo sa dihang nanulti ang mga propeta ug ang mga kadagkuan sa iglesia nagpalandong kanimo sa ilang kamot. Ug buhata kining mga butanga sa matinud-anon gayud aron makita sa tanang ang imong pag-uswag. Bantay ang imong kaugalingon ingon man ang imong pagpanudlo. Ug buhata kini kanunay kay niining paagiha maluwas mo ang imong kaugalingon ug ang namati kanimo. Ang unang sulat ni Pablo kang Timoteo, Kapitulo 4.